sa istorya karon sa Ebanghelyo, tataw kaayo, klaro kaayo, nga ang makasud sa langit, dili di ay ang dato, kung dili ang kabus. Lingay mong tupad, ing na gusto ka madato, ing na ba, imong tupad ba? Na gusto ka? Mao may giistorya ni Kristo. Mausad ni ang kanunay isulti ni Kristo bisan sa 8 Beatitudes. Katong teaching of Jesus in the Mount, niingon gyapon siya didto, bulahan kamong mga kabus kay inyo ang gingharian sa langit. Alaot kamong mga dato kay napahimuslan na ninyo ang kaharuhay dinhis kalibutan. Lain sa niyang panudlo katong bitawng sa tungkuana katong batan-on nga dato kayo nya iyang giingnan, pauli sa inyo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Nya niuli man tong batan-on nga murag naguol, ingon Diyos Kristo, pagkalisod sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa langit, mas maayo pas kamilyo, mas sayon pa kaysa kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa ganghaan sa langit. Ngilingian sa usab imong tupad ing na magdato ka. Lingia ba? Ang di man mo malingi, impirnohono na mong tanan. Oy, daghan kay nato magpahayahay matud pa sa unang pagbasa, alaot mong mga dato kamong nagpahayahay, nagtayhad-tayhad anang inyong mga nindot kaayong higdaanan, kanang mga nindot ninyong mga balay, siging kaon anang mga karnis baka, karnis karniro, alaot yun mo kamong siging inom, kaon, alaot yun mo, kamong nagsigi og pahimos anang flood control scam, alaot yun mo, nindot kay mong mga sakyanan, nindot kay mong mga eroplano, mansions pay inyo, daghan kaayo, lain-laing lugar, dinhi o gawas nasod, alaot gyud mo. Yung sa may buhaton na to mga igsoon, para dili ta maalaot, sa buhaton. Wa mo kibaw, pamalit mog slat, hutda ninyo ang inyong kwarta og palit og slat aron kung mahurot na daghan kay mog treasures in heaven. Kay ang meaning aning atong slat, unsa gitoy meaning anang atong slat? Ang S, sacrifice, ang L, love, ang O, offering, ang T, treasure. Sacrifice for salvation, love for the church, for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Nanong mura mamugwa madasig? Wa mo malipay nga naa tay paagi sa pagpalit og pagkalangit. Si Lazaro ang iyang gipangayo, gihandom didto sa pultahan sa dato, mumho. Nangandoy siyag mumho. Unsa man ang mumho? Slat. Ang mumho slat man ang meaning ana. Kanabang usa ka bahin sa dako kag kanon gilungag sa kaldero. Ang kada lugas anang imong gilungag gitawag nag mumho. Mao sad na ang atong slat, daghan tag dako taog kanang sana mga slots, daghan. Atong budget minilyon, pero kada slot mumhora na tag 100 pesos. 100 pesos. Muna, kung dili ka manghatag og mumho sa mas dato, sigig kaon, wa gid niya tagaig mumho si Lazaro. Mao toy nakapaimpierno niya, kay wa siya nihatag og bisa na lang mumho. Nya kinsa maroy Lazaro sa atong dinhis parokya, ang parokya, kinsa may nagsigig sulti nga taga-itaong kog mumho, kinsa man?
Father Siano. Ako mao'y mouthpiece ni Lazaro nga mao ang atong parokya. Taga-itawong kog mumho. Sige, ako mong tagaan og update ha. Pila na roy atong mumho nga nadawat og pila pay atong gikinahanglan. Og di gani gyud mo mohatag, mura mo kadtong dato. Antos gimos kalayong way katapusan. O paminaw mo mga dato. Ang atong grace or God's reward and complete elation nakadawat na tag 61,962 ka slots mga mumhoni, pero naapay 638,038 ka mumho nga or slot nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,200 na say atong nadawat. Nya ang atong PPSC katong atong para sa mga projects diri, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong mumho nga nadawat niabot nag 24,945. Nya ang ato pang available 75,055 ka slots tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 56 na sad ang atong nadawat. O pakpakan nato ang namalit nato og slots. Kamong namalit og slots, congratulations. Kamong gasigilag agi-agi ana mga lamisa diha nga namaligyag slot, nya wa sad mo'y palit-palit sa diha sa atong online og uban pa. Bantay lang gyud mo. Mangayo gyud mo to sa tubig para sa inyong dila. Nilingay mong tupad. Ing na pila na ka mumho imong nahatag. Ing na ba? Pila na ka mumho imong nahatag sa simbahan? Sige lang kagkaon diya. Nya, pasalamat sa ta kay naanay mga pledges ang ato dinhing Hili Funds unom na nakabuok tungod na sa mga pledges ato na nang gipa-install. Unya ang ato sad nga mga kneelers wa pa lang ma-deliver pero ga-order na ta upat ka buok diha para di na mo maglisod og luhod. Tag 42,000 to, kompleto na sad to sa pledges. Unya ang ato sad nga additional nga mga lingkuranan 13 ka buok tag 55,000 kompleto na sad sa mga pledges. Pero mao ni ang ato pang nadawat, percentage lang atong himuon. Ang Hili Funds tag 143,000 na siya. Ang na-remit nga pledges nga hinato 31.13% pa. Wa pa kabot 50%, 40%. Ang pledges sa kneelers tag 42,000 upat ka buok, 30.56% pa ang atong nadawat. Nya ang sa pledges sa mga pews nga 13 ka buok tag 55,000, 18.24% pa ang atong nadawat. So makaabot lang tag 50%, 60% nindot na kayo. Pero sige manighatag, good for 2 to 3 months man ang atong kaning mga pledges. Salamat kaayo. Nya atong niaging pila ka adlaw nag-brown out ta dinhi og taas-taas atong gisuwayag paandar ang atong kadtong karaan nga generator nga itom nakaignaw wa kaabot og 30 minutes ni aso. Mao nang kuyawan kog nana sa niya sunod nga brown out unya Domingo pa gyud. Ni order na ta og generator 50 kVA brand new. Awa mo malipay. Anas Loyo. Ato nang gisuwayan ang hatag ro nato og energy ang atong bag-ong generator. Pero wa pa na mabayre. 700,000. Unya kanisang atong kamera dinhi duha ka buok gi-install nya plus mga gadgets worth sa nig mga around 100,000.
So ato na lang i-combine 800,000 tanan, nasa tay pledge ani special pledge nga 8 ka buok tag 100,000. Mga tulo na ko kaadlaw sige announce, wa jud ko kadawat. Wa pa ni pledge, pero thanks be to God, gabi diha na ni text nako ni pledge og usa ka 100,000. Pakpak. Nya, gi-announce nako ganihang alas 6 nga misa, pagka alas 8 diha na sa nidool nako usa na sad ka 100,000. Pakpak. So duha na ka buok. Unom na lang ka buok ang kuwang. First come, first serve. Anong katawa man mo? Wala mo'y 100,000 diya. Mao na, depende na nas inyong desisyon. Ang ato lang nga kinahanglan gidi ay ta mo share. Si Dato na impierno kay wa man siya mo paambit ni Lazaro. Di man ang iyang pagkadato mo'y nakapaimpierno niya, ang iyang pagka-insensitive. Wa siya mo tabang ni Lazaro. Wa sad niya gipa-ospital nga napuno man ta tusnoka. May pang mga iro kay nitambal pang Lazaro, ilang gitilap-tilapan sa Lazaro. Namatay hinoon. Open wounds ko to niya ang iro, nagunay rabies, di pagtilap sa iro, patay dahil Lazaro. Pero ang Dato, bisag sige siya kaon, wa siya sakit, patay gyapon. Nga naman, na kolesterol. Giatake sa kasing-kasing, kay sige magkaon. Sa dihang namatay na silang duha, diin man padong si Lazaro, dito siya sa langit. Unsa may iyang gitambungan sa langit? Kumbira. Kumbira. Wa nay hunong kaon, wa nay kasakit, wa nay sakit, wa nay nuka didto, wa na say kamatayon. Pero ang Dato, pagkamatay, diin man padong, didto sa kalayo nga way pagkapalong ang iyang dila, perti nagyong ugaha. Nya di na rabaday katabok, di na katabok ang nasa impyerno, di na katabok sa langit. Ang naasa sa langit, di sad katabok aron mutabang sa taga-impyerno. Oy, nihangyo na lang ang Dato, ingon ang Dato. Kung mao na, amahan, paadto alas Lazaro sa among balay, kay to pa ko'y 5 ka igsuon nga, murag impyernohonon sa kay tugnaw. Ingon sa dang Abraham, to ana mas Moises dito o mga propeta. Kinsa may representative ni Moises o mga propeta karong panahona, ang simbahan. Kining atong giwali karon mao na ni ang mga propeta nga nagsulti nato. Nya unsa man? Maminaw mo o dili? Nya mosunod mo dili? Kibaw na mo hain si Lazaro. Kibaw na sad mo unsay ihatag ni Lazaro. Mumho lang, mumho, slatra. Nya tungod sa atong mga ginagmay o dinagko nga mga donations o tabang sa simbahan, ako mong tagaan og update or report, financial report sa atong 1-month operation, month of August 2025. Pag abot na mo diri, gadami ato og beginning balance, kay nagdaman tag-utang nga 70 million. So, giapil na lang sa namugda ang remaining balance dito sa San Vicente, nga igbabayad sa 70 million. Ang atong beginning balance, 1,484,788 pesos and 34 centavos. Nya ang atong total nga cash receipts din his parokya for the month of August, donations o collections, niabot og 6,586,050 pesos and 36 centavos. Nya ang atong total cash disbursements, operating expenses og sa ato mga projects, niabot sa 5,825,788
650 pesos and 70 centavos. So ang atong ending balance for the month of as of August 31, 2025 is 2,245,188. So pakpakan nato ang atong kaugalingon. Thanks be to God. Nganong niya maning mga millions tungod ni sa atong mga mumho nga gipaambit, no? Mahimo man dayang milyon ang mga mumho, no? Mura mangyapon mo galuya. Unya padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. 268,000 ang atong subscribers as of today. Unya kung magsige mo anig view, like, share og subscribe kada adlaw, nya di mo skip anang mga advertisements, makahatag yun mo og daghang tabang sa atong mga kaigsuonan aron makadungog sila sa mga pulong sa Ginoo, nya posible nga magiyahan sila padong sa langit. Muna share gyud, share. Unya maka-income sa taani. For the month of August, nadawat na nato a few days ago ang atong income sa YouTube for the month of August. Niabot kini og 231,000 kapin. So pakpakan nato ang YouTube sa paghatag og income nato. Pero kaning 231,000 kapin, wa jud ko'y gikuha ani bisan 1 centavo. Ako ning girimit sa atong kaning dinhi, part ni sa atong musod na kwarta para sa atong charitable expenditures. Kining mga butanga, mga igsuon, ako ning gihisgutan tungod kay kung kitang tanan mubati sa panginahanglan sa simbahan o sa atong kaigsuonan, mahimo gid tang qualified to enter heaven. Pero magpakabutabungo lang ta sama atong dato, di gid ta kaadtog langit. Si Lazaro way reklamo sa iyang pag-antos. Gani gi-share niya ang iyang bahandi. Unsa may bahandi ni Lazaro? Ang iyang mga nuka. Nuka ba? Lingiya imong tupad ing na nakasuway na ka nga ginuka ka. Ing na kuno. Kana bang nuka ba? Kana mga bata pa ta, di ba? Nukaon man ta nagwayo. Kasuway mo ana. Kang Lazaro gikas nga registiil puno iyang lawas. Pero mao to iyang wealth, ang iyang nuka. Unsa may iyang gihimo? Gi-share niya mga iro. Kay ang mga iro paborito kay na nilang nuka. O nang iro. Meaning, wa magpanagan na si Lazaro pag-share. So kanang pagpaambit mao ginay makapalangit. Pero ang pagtigom ug ang pagdinaw mao ginay makapaimpierno. Naot unta ang ato sa mga government leaders nga mga corrupt pa kayo, makat-on unta sila sa pagsunod ni Lazaro. Mulikay unta sila sa kalayo sa impierno. Katapusang lingi sa imong tupad, lingi ang di mo lingi liwat sa dato. Ingna kita bay angkon sa 100,000. Ina atong tiwason og angkon ang 100,000. Ana